Hi guys! Good afternoon! Good afternoon everyone! We are on the way to safari guys sa Carmen. Sige na yun, safari. Sa Cebu Safari. Wala pa may gyud kaadto guys mo na nga among adtuon gyud kay dool raman sa amuan niya. Amog yung adtuon ug unsay hitsura na dito guys. Sige, padong na mi guys no. Wow, kanindot sa view diri guys. Shimber di ay. Shimber, Carmen, Cebu, Gum Industrial. Tara guys, oh, nindot yung kayo, puro green, nature. Nature guys, puro green. Ito mo na siya, ako lang ya. Wow guys, unsa ka tunog, medyo layo-layo man di kay maklaro mura man na sila paliya guys, bangga kay sa nga tanan. Kanindot gyud diring dapita guys. Nakuha na poultry ano? Naguba. Ang? Oo. Ragwa na di mana. Ay, mo na ko dago ay manok ko. Hala. Wag yung ayaw din business sa manok-nok eh. Pare mo na eh. Dili pa. Kato rin na, nangutana mi sa sikyo guys no, na naglingkod ilawom sa manggahan. O dili gini siya maitom kay naa sa ilawom sa manggahan guys no. Shout out ni Madam Mards nga naa karon siyang tindahan. Nga wala siya kauban kay nagtrabaho. Wa pa man gyud may maabot ani guys no. Asa makanin dapita, murag sagka naman is bukid. Shout out nila ni Janet Milgo, ni Chirian nga naa karon nagtrabaho sa tindahan sa Imbes, o ingon man ni Richard de la Piña, pulis nga nabilin sa balay. Shout out nilang Jessica nga tuwa karon sa Egyptian. Si Mrs. Lucila Apolinar. O si Lorita Villa Carlos. Shout out ni Susan Pason di ay. O shout out ni Konsehal Merna Bregole Melgo nga kanunay sad nagasunod sa amo ang videos. O nindot kayo siya mo comment guys no. Thank you Mer. Thank you Konsehal Merna. Jerlyn, si Jerlyn, si Inanski nga si Jerlyn mo tig tuslok guys. Aurora Mountain Resort guys, diyan nami. Iagi nami sa Aurora Beach Resort. Agi lang mi beach kay adto nga mong tuyo sa murag musag ka man siguro sa babaw. Sa pare, mga ba? Sa pare? Salamat. So guys, di ay tuwa ka iskina. Padung kuno right sa right side kuno ang safari. So padayon ng among paglakbay guys sa maong safari. Kini si Ma'am Ibs Quimke Hiyas, usa sa ni sa number 1 nako nga loyal nga follower guys. Permi mo share sa ako ang mga videos. Salamat kayo madam no. O si Mrs. Mila Hulish nga usa sad sa ako ang tunay nga follower, usa ka loyal nga follower pod nga gikan sa Austria guys. Og shout out ni iyang amiga nga si Maricar
Nga kagabi pa siya nakaibaw og naka-search sa ako ang account nga Madam Pislat. Diya eskwelahan Florentino Ralios Elementary School. Nakaagi namin diri guys. Oh. Ha? Si Jean. Jean? Jean ano? Ay, oo, usasad sa loyal ko nga follower guys, si Miss Jane Sumayang. Si Anot, murag tagsa na lang kayo mo comment kay busy sa iyang trabaho. Og shout out di ay ni Maylin nga tuwa karon sa Germany nga usahay mo comment sa kuang mga videos. Si number 1 sad usa sa kuang loyal nga follower si Mrs. Nisa Sumayang nga tuwa karon sa Germany. Ni kumusta diha padung mi sa safari ni nga ambot dili pa mi kasultig unsay naa dito no. Kay wala pa mi maabot. Og si Edgar Villar guys, usa ni siya sa loyal ko nga follower guys nga lagi sang naka-share sa kuang videos. Og si Madam Kunsing Melgo og ang iyang mister nga si Doc Vince. Kumusta mo diha? Salamat sa inyong pag-share kanunay sa akong mga videos. O si Mrs. Delia Montesilio sa Libas. Kumusta, Ray? Salamat, Ray, nga mo comment ka usahay sa akong mga videos. O si John Montijo nga karon mo comment na kanunay pod sa akong videos. Salamat dong. O kinsa pa to no? Malimtanon man kayo si Madam Pislat guys no kay. Ay, usa sa di ay si Miss Glini Sumayang nga akong pamangkin guys. Nga loyal, usa sa akong mga loyal nga follower. Nga lagi siyang nakashare po sa akong mga videos. O kinsa pa to? Na Maris Espanyol. Lagi sa nabungol man ko. Thank you for sharing all my videos, guys. Okasyon na kay guys nga nag-shout out ko. Ari ba ka? Oh, ayaw sa aloy. Ngutana sa taloy. Ah, diray. Dahil Cebu Safari Adventure Park. Diyan namin diri guys. Murag dool-dool na gyud mi. Naninot kang ilang entrance. So, dara guys. Magbayad na mi guys. Pila ka ang entrance no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Tagpila sir, na senior duha. Okay, thank you. Aman. Oh. Dara guys, nisod na mi guys no. Mga kahoy pa ang among nakitaan guys no. Mga nindot kaayo nga kahoy pang Christmas. Unsay ngana ng kahoy wa ko kaila guys. Fine tree. Fine tree man eh. Oo, naidaghan sa Germany ani, no? Sa Austria. Mga po di fine tree ni. Oo, oy. Pero bukid sa ato murag wa man eh. Sa ato ang Ano? la wow. Pagnas gawas ani. Kawaw ani. Kawaw good guys. Sus ang lubi na makon. Daghan jud kaayong talan-awon diri guys no. Sa wala pa may maabot sa among tumong tuyo.
So, left or right? Ay, ba? Asam ni. Parking. Parking siguro. Parking, parking. Parking. Ito is receiving area dire. Parking, parking. So, mo parking sa mi guys. Kay medyo dako man kay ning lugar di ay dara ang parking place perting dako guys. Daghan gyud kay daing manan-aw ani kada adlaw. So guys, mao ni ang parking place dire sa Safari. Safari Park and Adventure. Ana mo bayad sa mi guys sa entrance no. Lately you don't feel like yourself, and you kinda hate it. You suppress all of the thoughts in your head and say it's complicated. Balik. You hide your pain, but I can see it etched on your face. I know the feeling, swear you're okay, but you're barely breathing. Don't you walk away. There's a feel you getting lost, the feel you trailing off. Feel it in your words when you say there's nothing wrong. There's something so subliminal about the way that your hands shake whenever you talk. You stare into space like you're lost in your thoughts, surrounded by your paper walls. Tell me what's been going on. Tell me what's been going on. I was so caught up thinking about myself, never took time to listen. Couldn't see that you were going through hell. Now you're cold and distant. You say you're fine, but your heart is bleeding. Read me those signs, but they lost the meaning. I know something isn't right. See the demons in your eyes. I know you're afraid. I feel you getting lost. I feel you trailing off. Feel it in your words when you say there's nothing wrong. There's something so subliminal. Okay. Ay, magsakay dito. Aw, very good. Very good sa mga senior. Going on. Tell me what's been going on. Won't you tell me? Yung sakyanan nila guys, no, nga murag bus. Bus ang sakyanan. Ang military kuno ni guys. O kaming mga kuan guys. Sa istorya nalimot naman ko. Dira, nahog ang usa guys. So guys, ang among nabayaran no sa unong kataw kay 5,000 guys. 5,000 for 6 heads. Wala ta manguta na no, tagpila ang sa mga bata. Ibalik na lang nato. So guys, napaabot pa mi sa ubang mga pasahero padong sa Bungtod, Kalibunan ug asa ni padong. Tanaw mo larga na mi guys. Mularga na mi og dili mami padadon og nagdam lagi na silag tubig. No? So guys, wala in tao may padadig tubig guys. Ang nakaproblema anig ang mga senior guys so katakihon wa in tao mainom. Pero murag naa man siguro baligya sa ubos guys. Tara, wow. Oni siya ang padong sa mutaasa may ane dadon guys, no?
sabana din. After yung sabana, ma'am. Ha? Oo, sabi ko rin masaka. Karon di sad sayang yung oras, ma'am. Sabana lang. Buck or oryx gazelle. So the oryx gazelle are efficient in storing waters in their bodies. That's why they can survive for a month up to a year without drinking. They only rely from the moisture on the grass that they eat or from the desert melons that they dig in the desert. And that's also Madam Gazelle on Peppa Pig if ever the kids watch Peppa Pig. And the cute antelopes are called the Thompson's gazelle. So their size is just like that. They won't grow any bigger. But despite being small, they can run up to 40 miles per hour. So they are fast runners. While those with grayish color are called the wildebeest, one of the largest antelope in the savannah. And they can run up to 80 kilometers per hour. So they are as fast as the lions. While those with medium brown color and looks like deers, those are the impala. So the impala are the fastest antelope in the savannah since they can run up to 90 kilometers per hour. But despite being fast, they are still the favorite snacks of the lions, leopards, and cheetahs in the wild. So again, we have here the So guys, are ko na may padong sa crocodiles. Ato pang lauring crocodile. Dali amo kay aron ta makaabutan may sa crocodile. Tara guys, medyo dako gining crocodile ada. Nagurong naman po siya no? Samba. Asa? Ay! Narang crocodile guys, ang usa ka crocodile perting dako man ana. Oy, mura man nagplastic, dili man na plastic guys. Tinuod gina siya. Wow! Hi guys, di ana pud mi diri sa crocodile nga purteng daghana guys. Abi ninyo, dili ni sila plastic guys. Tinuod gini sila nga crocodile diri sa Cebu Safari and Adventure Park. Purteng daghana guys no. Tara, mura lang sila natog. Naganga lagi ng usa no. Purteng nga sa usa guys oh. Susog mahog ning si Kuyaw kay nang mahog ang among cellphone guys kay di na gyud makuha kay paakon man ta no. So guys, tara. O na ni guys, thank you for watching. Bye. Siya na sila nga ala. Diro na ka Hala. Tinuod bitaw no. Hala oy.
Tinuod na, murag wa may nilihok. So guys, nilangoy ang usa guys. Murag yun sila mga plastic guys, pero dili gyud na siya plastic. Turaon nilangoy man. Ang usa guys naglangoy-langoy. Zoom lang. So guys, napagay layon dito guys sa unahan no. Mura man to siya atong i-zoom guys no. Tan-aw na to kung tinuod ba na siyang layon. Tinuod gud guys. Bangon. Ibangon gud siya guys, tinuod gud ay. Ayun. Ay pang luod. Alam ano magsige man Sige, tan-aw sa diri. Layon. Tan-awa taon mi diri mga batignaw. Everything will be alright. Everything will be alright. When I'm with you. It don't matter where we go. It don't matter if we lose it all. 'Cause when I'm with you, yeah, I know everything will be alright. It don't matter if we fall down into the darkest place we know. Kanito. Alegre sana ang mga langgama guys. No?
Tapi gamay kayo. Ugong anak, turay. Tay gamay kayo. Ang akong itik dito guys kay gagmay kayo. So kay lang git. So guys, di pa mi diri sa Cebu Safari and napalagi na diha. Nila. Halusin. Darang usa nagkaon. Guys, bye. Ano? So guys, di pa mi diri sa Cebu Safari and Adventure Park guys. Og di ay Hi guys, natagbaw na tan-aw diri guys sa Cebu Safari and Adventure Park. O hinahinay na may pamauli guys no kay hapon na. Natagbaw gumi diri. Thank you for your support and thank you for watching. Bye.